Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Ani anak kita sa ikanapulog-tulo nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Kitang tanan gitawag sa Dios. Ang maong tawag nanginahanglan og matinud-anong tubag. Kun daghan ang gipangayo gikan kanato, kini nagpaila nga ang Dios misalig kanato og nagpaabot nga gamiton nato ang mga gasa nga iyang gihatag kanato. Kadtong musunod kang Kristo sa yanong kinabuhi nga Kristohanon o kadtong may bukasyon sa pag-alagad sa gingharian sa Dios, kinahanglan nga mahimong gawasnon. Walay angay nga makababag sa atong paghatag sa kaugalingon, seguridad man o kahakog, abilidad o kawili, sa tawo o butang. Ang Kristiyano kinahanglan nga mahimong gawasnon sa pagsunod kang Kristo o sa pag-alagad sa katawhan. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa kalamidad o ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon
aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak, aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit, ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Usa ka adlaw ni Ana, si Eliseo miadto sa Sunam, diin magpuyo ang usa ka babay nga dato. Giagda siya sa babay sa pagkaon. Busa matag-agi niya ni adtong dapit, muhapit gayud siya sa balay sa babay aron sa pagkaon. Ug ang babay miingon sa iyang bana, "Nasayod na ako karon nga ang tao nga kanunay moagi dinhi usa ka balaang tao. Maghimo kitag pagapaga ug butangan ta kinig higdaan, lamesa, silya ug suga aron nga inig-anhi niya makapahulay siya." Usa ka adlaw ni Ana, mihapit ang propeta ug misulod sa lawak. Ug si Eliseo miingon, "Unsa may mahimo nato alang kaniya?" Si Gehazi mitubag, wala siya'y anak ug tigulang na ang iyang bana. Si Eliseo miingon, "Tawga siyag balik." Sa diha na ang babay, si Eliseo miingon, "Sumad karon, magkugos ka nag-anak nga lalaki." Ang babay mitubag, "Dili ka na mahimo, sir. Propeta sa Dios, ayaw akog tiawi." Ang pulong sa Ginoo. Magawit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gisangya ko ang imong katarong diha sa bagang katawhan. Wala ko pugni ang akong mga ngabil, ingon sa imong hibaw-an, O Ginoo. Kay mingon ikaw ang akong kaluoy, hangtod sa kahangturan. Diha sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinumanon. Bulahan ang lungsod nga nasinati sa masadya nga singgit. Diha sa kahayag sa imong naong, O Ginoo, naglakat sila. Sa imong ngalan nagasadya sila sa tibuok adlaw. Ug pinaagi sa imong katarong, gibayaw sila. Kay ikaw ang kasanag sa ilang kusog, ug tungod sa imong kaluoy, gibayaw ang among gahom. Kay ang Ginoo
mawang among taming. Ug saya sa balaan sa Israel, ang among hari. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron, ingon nga si Kristo, gibanhaw sa mahimayaong gahom sa Amahan, kita usab, magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kung mamatay kita uban kang Kristo, gituhuan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita, nga si Kristo gibanhaw, ug dili nagayud siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala sa makausa alang sa tanan. Ang nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios. Hiniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan, labaw kanako, dili angay kanako. O kadtong nagmahal sa iyang anak, labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mo pasan sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. O kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios, tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tawo, tungod sa iyang pagkamaayong tawo, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tawo. O hinumdumi kini, kadtong magpainom, bisa nalagbugnaw tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod,
Tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayod. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kaninyong tanan. Mga igsuon, usa sa pinakabantugang hulagway sa atong Kristohanong pagkinabuhi, mao ang pagpasan sa atong krus. Mao bitaw nga daghan kanato ang muingon, nagpasan ko og krus, kabahi ni sa ako ang parte gikan sa Dios. Pero nindot kayo hinumduman mga igsuon, nga dili tanang krus, dili tanan nga atong gituuhan nga atong krus, angay pagapasanon. Nindot nga mapatinaw sa atong huna-huna o kasing-kasing, na dili tanang bugat o dili tanang krus, agay pagapasanon mga igsuon. Ang tanang kasinatian sa atong kinabuhi, kanunay gyud natong itandi sa krus nga gipasan ni Jesus, isip maoy sumbanan o hulagway sa tinuod na krus nga iyang ipapasan sa matag usa kanato. Kung sudungon nato ang krus ni Jesus mga igsuon, sa iyang panahon kini instrumento sa kamatayon, instrumento sa pagpanglutos, instrumento sa pagdaog-daog o pagsilot. Apan sa dihang nagpakamatay ang Dios sa krus, nahimo kining instrumento sa kinabuhi, nahimo kining instrumento sa paglaom, ug nahimo kining instrumento sa kahayag na maoy mugiya sa tanan ngadto sa gugma sa amahan. Mao kini karon ang pinakasumbanan ug pahinumdom kanato. Ang krus na atong pagapasanon, kadtong mga krus nga maghatag og kinabuhi, dili kamatayon. Ang krus na atong pagapasanon, katong maghatag og paglaom, katong maggiyas sa uban ngadto sa gugma sa amahan. Kay kung atong sudungon mga igsuon, ang kinabuhi sa ato ang Ginoong Hesukristo, nagtudlo gayud kanato nga adunay mga kasinatian sa kinabuhi nga naghatag og kamatayon, sama sa mga kasakit, sama sa mga pagdaog-daog, sama sa mga korupsyon sa gahom. Ug unsa may gibuhat ni Jesus, taliwala niini. Wala niingon ang atong Ginoong Hesukristo nga pasanon nato kining tanan kay mao ni ang krus sa atong kinabuhi. Ang iyang ihemplo kanato, iya kining gisakto aron ang tanan, ilabi na gayud ang mga kabus ug dinaog-daog, makaangkon sa kinabuhi ug grasya sa atong Dios. Mao ni ang atong pamalandungan karon sa atong tagsa-tagsa ka mga kasinatian. Sa daghang kabug-aton nga atong gipas-an matag adlaw, makahatag banig kinabuhi sa uban? Makahatag banig paglaom sa uban? Makatabang ba kini aron ang uban makasinati sa gugma sa amahan? Unsa may mga kasinatian sa atong tagsa-tagsa ka mga kahimtang karon na angay natong pamalandungan ug angay natong pasanon ug angay buhian mga igsuon. Daghan kaayo sa atong mga nahimamat, for example, na mga ginikanan. Father, kining akong anak, mao ni ang akong krus. Tinuod ang usa ka ginikanan, angay gayod nga mosakripisyo, angay gayod maningkamot, angay gayod muhatag sa iyang kaugalingon aron makaambit ug maayong kinabuhi ang iyang mga anak. Apan daghan pong mga ginikanan, mga igsuon,
na bisan dili maayo ang binuhatan sa iya ang anak, nagpabilin siyang walay gibuhat tungod kay nagtuo siya nga mao kana ang krus na iyang pagapas-anon. Atong hinumduman mga igsuon, the cross of Christ corrects. The cross of Christ proclaims the love and freedom of God. Mao ni ang atong pamalandungan mga igsuon. Sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya, ang mga gipangpas-an ba nato nga mga sakripisyo o kabugaton, makatabang ba nga ang atong mga anak matulid ang ilang mga dalan? Nga ang inyong mga apo makasinati kung unsay matarong na kinabuhi mga igsuon. Tinuod dili kini sayon nga pagapas-anon mga igsuon. Dili sayon ang maong tahas nga atong nadawat karon niining santos nga misa. Apan atong pangayuon ang dugang grasya sa Amahan na unta ang atong paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa uban, musalamin sa iyang Dios nung gugma, sa iyang Dios nung pagpakabana, og labaw sa tanan sa iyang Dios nung pagkabig ngadto sa gugma sa Amahan. Kining kasinatian sa pamilya, ihemplo o example lamang kini. Hinaut unta kini mahimong instrumento nga makaabri na atong pamalandungan ang tanang aspeto sa atong kasinatian ug ato kining matandi sa ihemplo ug panawagan sa atong Ginoong Hesukristo. Mapun-an untang mga grasya sa atong kinabuhi aron mapuy-an nato ang tahas nga gihatag kanato karon. Hinaot pa unta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, buhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Gipadayag ni Jesus kanato ang gugma sa Dios atong Amahan. Masaligon ni ining iyang gugma mudangop kita kaniya diha sa pag-ingon. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, magdalag paglaong bagong kinabuhi, alang sa katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ama kanasuran, magtinabangay, aron maundang ang kabangis, ug makabot ang malungtarong kalinaw alang sa tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga batan-on kanunay magalakaw diha sa ilang pakigigala kang Hesukristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, mga nagmingaw, o mga sinalikway, makailaw makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo diha sa ilang kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imuntang isipon na takos, mapuslanon alang kanamo, nga halandong Teofilo kamumot, mabayan ang atus sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo.
nga sila nga namatiyag anak, mahupay o malig-on, bisan sa tiliwala sa ilang kagulanan. Magampo kita sa Ginoo. Dios among amahan, gipadayag mo ang imong gugma alang kanamo, diha sa kamatayon ug sa pagkabanhaw ni Jesus imong anak. Dugangi ang among gugma alang sa usag-usa, sa ingon mamahimo kaming imong mga tinun-an sa ngalan ug sa kamatuuran. Nagampo kami pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa makamangyatago na dawat namo kining among gihalad kanimo. Ang binong nga abot sa taginama sa kamot sa mga tao, mahimo kining ilimnon ng Espiritu hanon alang kanamo. Daigon ang Dios sa atong sakramento. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang akog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo
katong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos gadikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini, panginom kamong tanan gikan niini. Kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan,
nga muatubang ug mualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo nga among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Vicente, San Francisco, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mga igsoon, mag-ampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipaambita ang timaan sa kalinaw. Mga igsoon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eukaristiya ug pagkalawat magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi o magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton, langit nung amahan gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa kasakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Mark Anthony Zarate, OFM, Parish Priest, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Blessed Sacrament Parish, Cebu City, sa atong choir, Vox Minore, gikan sa San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City, ug sa atong prayer group, World Apostolate of Fatima, gikan sa Our Lady of Consolation Parish, Laray, Talisay City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online, and anonymous donors. Sa ila o sa inyong kamanggihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kanyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, atong isangyaw ang kinabuhi ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magdiwang magpuri ang sambayaran, sama-samang umawit ng buong kanalatan, ang balbalutin natin ang pagkakaisa, pagkakabuklod-buklod at kapayapaan. Magpuri ang
Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, Guide for Hour of Adoration, Novenas, Devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture.